Good morning everyone. Welcome sa atong morning devotion. Ining matahom na kabuntagon sa Tuesday morning. So ang verse karon is taas-taas ni siya no, nasa John chapter 10 verse 7 to 16. So ang mensahe ni no kini nga word naghatag kini og daghang mga importanteng kahulugan no bahin kang Jesus no nga siya ang atoang maayong magbalantay. Oo. So gihisgutan diri mga kaigsuonan diha sa verse 7 no ang gipaabot di ana nga mensahe si Jesus mao ang ganghaan. O miingon si Jesus, ako mao ang ganghaan sa mga karnero. O diha na siya sa John chapter 10 verse 7. So nagpasabot nga siya ra gyud ang agianan padulong sa kaluwasan mga kaigsuonan o padulong sa relasyon sa Dios. Siya ra ang dalan paingon sa espiritual nga kinabuhi o siya ang ato ang tigpanalipod mga kaigsuonan. So ang pag-angkon nato kang Ginoong Hesus nga siya moy ato ang ganghaan usa kini ka dako nga atong pagtuo nga nabatunan nga siya ra gyud ang dalan paingon sa Dios og kaluwasan mga kaigsuonan. So wala na tay laing adtuan, wala na tay laing agianan, wala na tay laing duulan, but siya lamang mga kaigsuonan. Si Jesus mao ang ganghaan. Amen. So mo ni iya ang gipaabot dinhi sa verse 7 mga kaigsuonan. And then diri pod sa verse 11 no nagahisgot pod si Jesus diha mga kaigsuonan nga siya ang magbalantay. So iyang gi-describe dinhi nga siyang mao ang magbalantay nga naghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga karnero. So siya ang atong shepherd o kita ang mga sheep mga kaigsuonan. So kini nagpakita nga iya yung gisakripisyo, iyang gisacrifice iya ang kaugalingon no, iyang gisacrifice iyang gugma para sa iya ang mga sheep, mga karnero, iya mga katawhan no, para masituit niya nga naagyod sa sakto nga pag-atiman, naagyod sa sakto nga pagproteksyon, naagyod sa safety nga place ang iya ang mga karnero mga kaigsuonan. Ang pulong sa Ginoo sa verse 11 gyud nga nagpakita gyud sa iyang kalawom, sa iyang gugma, sa iya ang paghatag gyud og dako nga importansya dinhi kanato no o diha pod no gihulagway kita asama sa karnero. Oo. So kita iya gyud ang gitagaan og dako nga importansya ginasacrifice tan no ang iyang gugma iyang gisacrifice tungod og alang dinhi kanato no o tungod sa dako nga gugma o andam siya magsakripisyo para sa atoang kapasayloan, para sa atoang kaluwasan mga kaigsuonan. Diha pod sa verse 4 to 5 gi-state pod ana mga kaigsuonan no pag-ila sa tingog sa magbalantay. So miingon si Ginoong Hesus nga ang iya mga karnero kaila sa iyang tingog. So nakaila sa iyang tingog ug mosunod kaniya. So kini nagpakita nga naaygoy suod nga relasyon tali sa iya ang mga karnero. O ang mga karnero makadungog sa iyang tingog is mosunod. O kinang karnero kung dili sila familiar ni anang tinguga dili gyud na sila mosunod. So sa nga magtutuo ato gyud mailhan unsa gyud ato gyud mailhan ang tinuod nga tingog nga gikan sa Ginoo. Ang tinuod nga the truth ang kamatuoran no og atong timan-an diha sa John chapter 10 verse 10 ato yung timan-an no nga ang kaaway no ang iya ang buhaton yun no
is to steal, to kill, and to destroy. Siya gyud na ang magpatibulaag, siya gyud na ang mukawat, siya gyud na ang mag-destroy, magguba, no? O magpatibulaag sa mga karnero. So muna ang gusto sa Ginoo nga kita, no? Mailhan niya kung tinuod ta nga karnero, kung nasayod yun ta, no? Nasayod ta, familiar ta, nahibalot ta sa tingog sa Ginoo. O, aron dili kita madani, dili kita madala, no? Sa mga paglinlang sa kaaway, mga kaigsuunan. So, is a reminder ka nato, diri sa John 10:10, no, gi-remind sa Ginoo nga kinahanglan gyud ta nga magbantay, no, kanunay, tungod ka ang kaaway, naag yun na kanunay. Ug ang iya ang papel yun, no, iyang pagabuhaton yun, is to pagkawat, pagguba, no, steal, to kill, and to destroy, no, whatever nga gibutang sa Ginoo, dinhi ka nato, no. Pero ang saad sa Ginoo, no, ni anhi siya aron tagaan ta og kinabuhing madagayaon. So mo nang diri ang atong gisgutan, no, si Jesus lamang gyud ang ganghaan, or siya lamang gyud ang pultahan, or siya lamang gyud ang way, no, aron kita makaadto gyud, no, sa Dios, mga kaigsuonan, ug makabatuntag kaluwasan through Jesus Christ, mga kaigsuonan. So ato lang yung ipakuan sa Ginoo, no, atong kinabuhi, mo-obey lang gyud ta sa tingog sa Ginoo as our shepherd. Oo, mo-obey lang gyud ta. Okay, ang saad gyud sa Ginoo, no, kung mo-abide ta, mo-obey ta as a shepherd dinhi kanato, na agyud tayo kinabuhi madagayaon nga atong maangkon. Kini nga madagayaon, mao kining kinabuhi nga natay protection, naatay kalinaw, naatay gugma, natay paglaom, mga kaigsuonan. Sama sa usa ka sheep, no, as a shepherd, iya yung ginaatiman, ginaproteksyonan ang iya mga karnero, nga dili kini masudlan, no? Dili kini masudlan og kaaway, dili kini masudlan og mga kawatan. Oo, tungod na agyon siya, no? Iya yung ginaproteksyonan, gisituit niya nga safety ang tanang karnero. Sama po na dinhi ka nato, mga kaigsuonan, no? Ingon ana yun ang pag-care, ang paggugma, ang paghigugma sa Ginoo dinhi ka nato. Oo. So next pod, no, sa next nga verse, diri pod, no, nakita pod nato diha sa mga verses nga tong gina-take up karon, ang panalipod, no, siya ang nanalipod nato sa kaluwasan. So nagpasalig si Ginoong Hesus, no, nga siya gyud ang panalipod sa kaluwasan. Sa mga musunod kaniya, katong musunod kaniya. Atong basahon, no, hatagan ko sila sa kinabuhing walay katapusan, ug sila dili gayud mamatay. So kining muni saad sa Ginoo dinhi kanato, no, kung sa dihang dawaton yun nato, no, si Jesus Christ, no, as our shepherd, as our Lord, as our Savior. Kini gyud ang iyang saad dinhi kanato, no, hatagan ta niya og kinabuhing walay katapusan. So naatay assurance, naatay hope diha kang Ginoong Hesus. So salamat kaayo, no, sa pulong sa Ginoo kanato karon nga nag-remind nga pag yung gi-remind gyud dinhi kanato nga kita as a sheep, no, kinahanglan nga maminaw gyud ta sa voice, no, sa atong shepherd nga mao si Ginoong Hesus. Tungod kay siya lamang gyud ang ato ang magbalantay, siya lamang gyud ang ganghaan, no, ug wala na gyud lain. So salamat siyang pag-remind kanato karong kabuntaga nga kinahanglan lang gyud ta nga magbinantayon kanunay, tungod kay ang kaaway is always gyud na nga naglibot-libot kanato, no, sa kalayon nga nangita gyud na siya o panahon nga kanus-a siya motukob. Pero atong timan-an, siya ra gyud ang layon nga walay ngipon. Kay ang true lion yun,
ang tinuod nga layon ni si Jesus Christ yun mga kaigsuonan. Our shepherd, our God, our Savior. So salamat nga naagyutay Ginoo nga magbalantay kanato o wala na gyutay magkulang dinhi kanato. Salamat sa full assurance, salamat sa pagsalig, sa pagtuo, ug salamat yun sa mga promises no nga gibutang sa Ginoo dinhi kanato karong adlaw. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan, magampo ta. Ginoong Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong mensahe karon. Salamat Lord nga ikaw gyud ang among Dios nga magbalantay, nagatipig kanamo. Ikaw gyud ang among shepherd Lord. Salamat yun Lord sa imong dakong gugma nga imong gihatag dinhi kanamo tungod ug alang sa among kaluwasan Ginoo. Salamat Lord nga diha kanimo na agyud kami proteksyon, diha kanimo na kami kalinaw, na kami paglaom ug na kami kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Ug Lord, salamat ning kabuntaga ning adlaw nga ikaw gyud magpahiluna sa among mga kinabuhi. I-bless nimo matag usa nga kasing-kasing karon sa tanan nga naminaw, sa tanan nga nidawat Lord sa imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amen. God bless everyone. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga mensahe karong kabuntaga. Mga kaigsuonan, don't forget no sa pag-like, comments o pag-share niini atong video kay sa imong pag-share no nakatabang gyud ta no pa-spread yun ta sa pulong sa Ginoo. Aron daghan pagyo mga anak, mga katawhan sa Ginoo nga makadungog ug makadawat sa iya ang mensahe. Og dalaygon ang Dios, kita-kita na po ta ugma mga kaigsuonan. So ay kalimot ang atong text karon, John 10 verse 7 to 16. So ako rin na po na siyang ibutang sa comments no ang full nga verse mga kaigsuonan. God bless.